Gitumbok ang drug courier sa usa ka dakong drug group sa Dakbayan sa Sugbo na Sikop atol sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Police. Mukapin sa 3 milyones pesos nga drugas ang nasakmit. Ano ang report? Kasamtangan karong gitanggong sa Lapu-Lapu City Police Custodial Facility ang 22 anyos nga si John Ray Racasa, taga Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop si Racasa sa gipahigayong buy-bust operation sa City Intelligence Branch pasado alas 11 sa gabi niadtong Sabado sa sitio Kamanggahan 2, Barangay Paho. Nasakmit gikan kang Racasa kining 400 grams sa gituo ang shabu nga mobalor sa 2.7 milyones pesos. Apan ang suspitsado kinsa gitumbok nga drug courier sa usa ka dakong drug group nihimakak sa pasangil. Through sa pagkandak na to og follow-up operation, so naka-abot sa taas-taas na nga network nila. So who are capable of disposing huge amount of drugs. So however, their main area of operation is Cebu City. Tinuod imuha ni? Janre? Sa yuni anang Sabado sa buntag, unom ang nasikop sa sunod-sunod nga buy-bust operation sa City Intelligence Branch diin mobalor usab sa dulan 400,000 pesos sa gituo ang gidiling drogas ang nasakmit. Giila ang mga dinakpan nga sila si Joey Siniza, Ray Anthony Apa, Henry Flores, Nino Joven Raran, Richa Nodalo ug Arturo Pineda nga pulos mga taga-Dakbayan sa Sugbo. We believe na ang kaning amount or 3 million kung maaari ni sa streets, especially holidays karon. So yun nga dako kay epekto sa atong mga komunidad. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.